pay mo apot nga problema sa mga sa mata ko sa isa na ay bating ang mga istorya pero kining tanan baliwala ra kaya gusto na mo kay pagservisyo og tarong apan pang lanto sa uban kami kay dili tarong sipis ka o galingo nang among kumong maong mga igsoon dili matinot po. Thank you.